Welcome sa atong Palimay Drama. Karon mag-upload ta sa atong Palimay Drama Compilation Part 22. Dili pa na to sugdan natong drama. Basa sa ta sa comment section no. Kang Ria Music Lover Mix nindot kay imong drama loads. Kang Pidil Kudas lingaw jud sa bag-o nimong upload loads. Nice kayo. Ug kang Tuso Uling, salamat kaayo sa pagbasa lods. Lingaw kayo mi sa drama nimo. Salamat Tuso Uling. Kumaritis Tuso, sige ra may pangatawa lods sa imong drama. Salamat kaayo Maritis Tuso. Ug kang James Katanis, salamat dol sa bagong upload. Salamat kaayo. Ug kang Oscar Abayadog, shout out idol. Makawagtang jud ang kalaay sa imong drama idol. From Grahi, Guadalupe, Karkar. Salamat kanimo Oscar Abayadog. Salamat kayo nga naminaw ka. O kini atong drama karon, sure ko nga malingaw jud mo no, kay makatawa jud mo. Kay ako while ko ga edit ining drama ha, nahimuot ko, katawa ko, sure ko nga malingaw jud mo ining drama ha. Ang ato lang kini nga drama, pasiaw lang ni no, pagkatawa pa wala sa atong mga problema. Kay kita tanan tao naman tay mga problema, lingaw-lingaw lang ni ato. Ug kinaot nga malingaw mo kini atong bagong upload karon nga Palimay Drama Compilation Part 22. Nga hasta ako ga edit ko, gakatawa ko. Kay makatawa ta kay murag lingaw jud kini atong drama mga listeners. Pang kuan ni pang good vibes, pawa sa kalaay nga di kay ta makahuna-huna sa atong mga problema. Kay kita tanan naman tay mga problema tagsa-tagsa. So ang kini atong drama pagkatawa lang, ang good vibes lang mga listeners. Usbon ako sa paghanyo mga listeners nga salamat kaayo sa inyo ha, nga naa mo gapaminaw sa ato o usbon lang ako paghangyo mga listeners. Istorya taon na kung katong dili ganahan sa atong pagpaminaw sa atong mga istorya, pwede ra niyo i-pass forward. O mga listeners, usbon ako salamat kayo nga naa jud mo pirmi. Mayunta mga kaloyan ta mga listeners no, makaabot ta og 1,000 subscribers. Katong wala pa naka-subscribe, hangyo lang nako nga tinaot nga matabangan ko ninyo maka-subscribe mo. Og salamat kay daan. Usbon ako mga listeners, salamat kaayo ninyo og ato nang sugdan ang atong drama. Ako si Lucy. Ginaingon, dili gid matag-an ang kapalaran sa tao. Bisan unsa pa kadugay na sa inyong relasyon sa imong uyab, kung dili gid kamo ang gilatid sa kahitas-an nga magdayon, ang kahigayonan ang mangita og paagi nga kamo magkabuwag. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Mao ba masaling? May lalaki nga mamisita nimo karong Domingo? O nak, maminyo na gyud ko anik usab nak. Og ikaw ha, di na gyud ka makamahay nako kung maunhan ta kag minyo. Dugay man kay mong may decisions Warren nga magpakasal. Sige mo lang mugturjak-turjak. Magtigom pa manggod mi ni Warren magud. Ay pastilan. Umabdos ka gani, unya mabiyaan kang Warren. Ikaw na gyud niya alkansi day. Dili mahitabo nga buwagan ko ni Warren ma. Gimahal ko niya. Busa dili ko niya buwagan. Dili masaling. Kasexy good ni mo ma. O gumot kayo kang perfume. Ay, gituyo. Nako ni magpaseksig maayo, magpahumot og maayo nak. Aron mo samot ang kanang hildo diri na ako. Sa tanaw na ko ni mo mano. Murag bikot pa man sad ka. Makaanak pa man tingali ka ma. Ay mo lang. Makaanak pa ko oy. Wapagod ko magminopos. Regular pa kong duawon sa akong binuwang sakit. Kadugay basad nga naabot si mong bisita ma uy. Gusto sa unta ko nga mutan-aw anak kung gwapo ba na siya. Uy, gwapo kay nak. Uy, dako og lawas o niya. Taas og baro. Yamatra. Kung maabot siya ma ba, ako'y mo padayon niya ha.
Ako'y sugat niya sa ubos. Aron makakita ko niya o gwapo bagid siyang tinuod. Mao na ron. Siya na ron. Siya na ron na nang pits ubos na. Sige ma, dinhi lang ka. Ako'y atubang niya sa ubos. Dinhi ka lang. Ay, maayong gabi. Ikaw bang anak ni Saling? Wow, kagwapo tuod niya. Matured na pero maskulado kayo gawas. Ikaw bang ingon ni Saling nga, Kontento. nga iyang anak? Oh, aha? Oo, ako. Ako ang anak ni Mama Saling. Lucy ang akong ngan. Oh, puparehas kayo mugnaw ni mama ni mo. Pero ikaw ang mas nindot kay batanon pa man ka. Sige na, uy. Dali na kay. Nagpaabot mo si Mama sa taas. Dali naman, uy. Oh, ay lang ko manuya, day. Kay, masakit akong tuhod, anak. Unsa man day isang pit ako ni mo. Angkol na lang, day. Ay, nang manoy. Kay ka nang manoy dito sa amo. Taroy naman. Joke ha? Dali na, uy. Saka na diri sa taas. Hala, si Hildo. Migakos ni Mama. Og iyang gihagkan ang apil ni Mama. Nagkasinapot na di ay sila. Si Mama, may baw sa dugukop sa ngabil ni Hildo. Nindot nilang tanawon, uy. Si Hildo, yung gikuot ang sayal ni Mama. Masad, may baw sa dugukop sa kang Hildo. Yala, kialsa ni Hildo si Mama. O kinipaingon sa kwarto ni Mama. Yala, nabuhian ni Hildo si Mama. Nabundak si Mama sa saw. Karay, Hildo, ang Day, sorry, kasakit sa sorry. kong nabundak sa aguroy. Sorry, day ha? Ano lang tas inyong hawanan, day? Kimingaw na kay ko aning butangan. Hala, si Hildo na sa naghupo sa karso ni Suprief. Hala, uy. Kadak ko. Ang kataas pag yun. Si Warren ako na usa ang naaron sa ilang bahay. Labian na gid, uy. Nikilok na gid akong kaunuran. Lami na gid kaayo. Uy, hala. Tuol na ako sa ilang Warren. Taxi driver, para! Para, uy! Lugar ta din eh. Pagdali, uy, kay lami na kaayo. Lugar dayon, uy! Kadit ha, kay manaog ko. Imo na sukli, ana. Lamian na gyud, uy! Oy, unsam to bayana. Nagsigig ako nga nagkupot sa iya ha. Hinuli-nulon rin ba? Lambi ako na kayo. Para mong bayana. Lambi ka itong tutsa kong bayana. Oh, okay. Kalait sa kong imagination. Lihok mahinon akong gana. O, si Junior. Oh, nabukas ang sipir sa kong rasunis. Nitihakaw kini. Buang-buang. Muro kang bitin niyang nigawas lungag kanana ka. Uli ko si Bay. Turja ko sa kong asawa. Kanahan to bayana. Lihok akong Canada. Kana, sige pa. Nakagawas na kita na akong gana. Okay na. Salamat dong, Warren, ha? Ha? Pagod, nga naman ka. Kalit mo lang kang ani sa bahay nga nagpangita og turjak. Ugma pang gani atong sabot ka magturjak ta. Ay, basta lang. Iganahan lang ko karon. Okay na, uy. Sige, uli na ko dong, ha? Sa sunod adlaw na lang sa tamagkita usab. Sige. Ikaw good. Anya, ang ganang, man. Di lang ta mo ribansin. Toy hakaw pa mo ni ako. Ano? Ribansin sa taday. Ribansin ba? Ay, okay na ko, uy. Okay na ko. Sige, uli na ko. Og, salamat yung kayo dong, ha? Dagang salamat nga imong gitambalan ang akong gana. Uli na ko. Di ara complete driver, oh. Dali ang sukli. Dali ang palihog. Oh, kanina, naog ni mo. Maghatag ang imong sukli na ko. Karon, kuhaon mo lagi ni mo, ma'am. Uy, tempa.
ikaw di gihapon ning akong nasakyan? Oh, ako gihapon ni ma'am. Natol man gud nga sa pag-agi nako. Atol sab nga mo imong paggawa sa bahay, maong gihunungan lang ti ka. Nag-atang mag-taxi. Oh, mao ba? Dali bi, ang sukli bi, kay manaog na ko. Di ara ma'am oh. Imo tong uyab tong giadto nimo ma'am. Oo, akong uyab. Sa may giadto nimo sa bahay si mong uyab. Namisita ka? Nagpa-tourjack ko. Nakita na sad nako sa ganiha nga nag-brief lang. Naunsa naman ko eh. Si Hildo raman nga kapuyo ni mama ang niya sa kong nauna. Nganong gitaman sa ng mama din eh, uy. Wow. Nanginita sa dang akong lawas ta. Maghubo ko sa kong sinina og pantib. Nia, uwa na ko'y sapot. Muhigda ko. Magduwa ko sa ako. Ug ako imaginon si Hildo. Hala, ikaw ning misod sa akong kwarto. Oh, tol kay ikaw ni permis kong muna-una. Nag-brief lang ka. Naghubo biasad ko. Kung nagduwa sa kasi mo. Ang imong brief. Punta ni Pi. Ikaliman mo diya. Gusto ko mo tanaw mo hit. Grabe gyud ang katagbawan nga akong naangkon kang Hildo nga kalib-in ni mama. Human sa nahitabo na mo, wa na ko ganahin nga magpa-tourjack sa akong uyab uy. Si Hildo na ang permi na kong sekretohon o kamang. Kay sira may makahatag na kustumang katagbawan sa sex. Malipat si mama, sekretohon dayon na kong kamang si Hildo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marty. Ginaingon, kanang daigmaid ka lang. Basta lami kang ikulukadidang. Mao kini nitabuos kong kinabuhi nga dili ako mahimong may kalimtan. Jesus, Ginoo ko ning baya. Kagubot ba ning tanawon? Sabi ka kubot ba? Ang mga likuranan ay gipangbutangan og mga sinina bag og unsa pa na diha. Maon na resulta basta why maid. Ba diha? Ganahan yun kang may maid ta. Aron magtira maid na pud ka. Pati uy. Tiguan ako eh. Dugan ko may undang na. Aw karon niundang ka pa. Pero kung duna na sad tay maid, mo tira maid na sad kag balik. Ay, lum na diha. Oy. Kung gusto ka mahinlo ning bayala, lalaki may kauntang katabang. Kang lalaki gud ha. Ayaw ng bayot. Kaya basig maingon sa pulka ka. Kuan, tirayot na sad ko. Kapoy. Ulay man ko, ma'am. Armel ko. Ug kini nga kumbana si Marte. Mm. Ang starting salary nimo 2K lang una ha. Pero kung makauyon ko, 3K na ako. Salamat, ma'am. Okay ka, ulay? Ulay. Kasi, akis na nga mo? Ulay 6 to. Sixto, ato na mi si Sir nimo. Ikaw na'y bahala din hisbay ha. Oy palihog oy. Ay pagpatakag pasod biya din higdi sa kinsa. Oy, dili, ma'am, oy. Salig lang nako. Mao na'y maayo. Ang pagsalig na mo nimo, di ba gyud nimo kupon dong? Nya ato na mi. Sige, ma'am, Armel. Ayo-ayo mo sa inyong panaw ni Sir. Sa baday simbako ka diyan Sixto ha ka. Lain ba nimo sinultihan oy? Ay, panaw, good, ma'am. As in, ayo-ayo mo sa inyong lakaw. Ang siya na lang akong limpiyuhanan. Pahuway una ko gamay. Ngusna ako na akong onya manlimpyo dayon ko CR. Anong aron inigabot nilang sir o ma'am, limpyo na. Oh, kahugaw sa ilang CR. Nindot unta kay tiles pero ila man lang nigi pasagdan. Ibo-bo na ako ning buwa sabon gikan sa akong gipanlabhan. Ay, hala. Ang telepono. Si Mama Manning siguro nang dawag. Magdali ko. Aray ang akong batang kasakit. Di ka pa makagawas din sa ospital. Obserbahan ka pa sa imong orthopedic doctor. Danghag mo sa kang bayuta ka. Oy. Sorry kay Madam Armel. Nakalimot ko nga damlog magaday ng tiles ninyo. Nagdali man ko nga mutubag untas telepono dihang mi bagteng. Unya kay nagka-cash advance naman ka na kong 2K no? Ay, sagdi lang, ma'am. Ang ako lamang manghod, ang akong papulihon sa inyo, samtang di apak ospital. Ay, sige. Ang imong manghod lang unay papulihon nimo dito sa amo. Samtang ni apa ka din he.
la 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 la. La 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 la. Nindota ini ilang shower, uy. Oy! Oy! Kinsa ka? Ako si Marivic, sir. Nag-usap ka din sa babae. Baya, no, pagkadanghag ba ni mong naong Marivic? Pa ka maglaksa CR santang naligo ka? Naghubo na pagkatanan. Ayun, ani mong ko, sir, kung maligo. Maghubo ko tanan. Maligo sa ka, sir? Ay, atubang pag... Dali, sir, dungan na lang ta. Aron may kas tubig. Unsa? Ma'am. Bill sa iyong tubig o kuryente, oh. Dawata. Salamat dong. Uy. Kanindot. Ni ka mayroong among bayaran ng tubig o kurinti sukad sa Maribik ang among katabang da. So, usa ka buwan. May dining manghod ni Sixto. Bisag talah-talahon. Makamaong mo daginot sa tubig o kurinti ng bayana da. Kaya stang bill na mus kurinti, may kamay mampod. Pilib ko da. Marte, unsaon naman lang ni nato ron nga matud pas orthodoktor ni Sixto. Di naman kuno siya mahimong mualsag bugat. Oo, na mas Marivic kaya manghod. Limpiada sa nang bayana. Ugalin lang kay libugon. Ay, sagdi lang. Limpyo mo pud kay nga tumbay. Oo, mausad. Oo niya, masya na lang atong maid. Siya na lang. Pero kung mutiramid kang Marivic, labaw ka pang libugon. Labaw ka pang buang-buang martilyo ka. Uy, wag ibuot mabayhana. Natug nagbilangkad. Nagwalis pa niya sayal. Nindot siya pantida. Be, be. Kung sa pagdakop sa apan-apan. Kaya, apan-apan. Apan-apan. Sir? Apan-apan. Saman na, gilok. Gilok. Gilog ka sa ako, sir, uy. Pero unsa? Pero lami. Sige, sir. Dali. Higda tupad na ako, sir. Be, ka, di ko pero di ko nibuhian. Be, idampa-dampa na ko, be. Di ko masuko. Karon na lang ko masuko nga permi naman ni natong gibuhat, sir. Pero karon, ayaw lag masakpan tang ma'am kay naaman siya. Wa man mo lakaw. Napadis, mami mo. Naapa, pwede ka mahibaw? Mao di ay nga nisod ka din sa akong kwarto. Pwede ka mahibaw nga naaron din si ma'am. Sagdi lang, sir. Kung masakpan tang ma'am Armel, impas ta ng utang na. Ay, parang di masakpan ni ma'am ni mo. Lion ta ni. Sige, sir. Daliun lang nato. Lain kikigbaho ron. Baho kang basurang di balata. Kuan man good, sir. Tingdalaw man good ron. Sa tindalaw. Tingdugo ko, sir pa. Mukha ka sa patista. Di go. Oo, no? O, di mo din, no? Mandara din, eh. Lang, tabunin lang ko, boss. Idampa-dampa ko na. Idampa-dampa. Pero sakpan talagyod mong mga animala mo. Karon pa ka nakasakop na mo, ma'am. Nga dugay naman ni namong gibuhat ni sir nako. Gidaman. Layas karon dayon, Marivic. Talagang buanga ka, pero bigaon ka man di ay. Layas! Layas ko! Ilang bigaon, ma'am. Nakabenepisyo, man pug ka. Kanang gamay ra mo bayranan sa kuryente og tubig. Mga sundao. Ako may nakaingon, ana. Usay bote mo ipasabot. Dagat Kita mga may sundao. utang kabubuton kunuhay ko nimo. Duna, gyud, ma'am. Gidam. Nga maong gamay og bayranan sa kuryente, kay kada ligo nako, magdungan man tang duha. Unya. Ay, kung iyagin angin. Napakay usa, ma'am. Unsa man? Kada jerjer nato, sir, magpawong man ta sa suga. Pero karon nagay may wa. Ay, Layas! Aw, layas! as kang paita na yung magkapatuntag. Kulo ka dida nga maid nga tala. Masakpan ka din ta. Nga tiramid ka. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Pater. Ginaingon, ang tao nga usa ka kabus og timawa, mangitag yung paagi nga moasinso ug maluag ang kahintang sa pagbuyo. Buhaton ang tanan, basta di ka lang makabuhat og dautan. Kung makasa ka mas kitasan, siya nalay bahala sa tanan. Mao kini nitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Oh, banak?
Doon na kay nakaila-ila dito sa merkado, ha? Unya, usa ka byuda, dato, unya. May pagtanaw ni mo. Oh, utay. Anita ba mong utay? Natagag yung pitaka. Og ako nakakita. Og akong giulit niya. Og Uy. akong gitagaan og usak libo tay. Kaswerte ko ni mo taon. Mauday nga, bida, nakabalit kag bugas og sud anak. Aw, utay. Kaluyan sa tawas Ginoo kay mingaw kay akong pag-drive ron sa talsikan tay. O siya ro na ang sigahan ni mong text-text. Oh, utay. Ako sige panguyaban sa text ay. Bahalag di ko niya sugdon. Total, text sa bitaw ni. Di ba sa ni personal nga nanguyab ko niya. Nangayom ko niya og sin number. Mao nga ako dahil gitiksan tay. Hamrang simple kay na taon ni mong gibuhat nga sugton ka na koy. Pobre ka lang niya, dato man siya. Kaniyo tay ha, na mi text. Uy, wala. Si Ma'am Claudia man ni. Mi text ako tay. Ha? Ako basahon niyang reply na ko ha. Dili ko gusto nga panguyaban og text. Oh, Kung gusto ka, pamisitan ako. oh. Kaya tagan tikas akong address. Tay! Iya ko papamisitahon, tay. Hatagan ko niya siyang address, tay. Oh, unya, unsa mo may giyama, gipaabuti mo. Yama tra sa doon, at tuwa na yun na. Tiksi na yun. Pangayo siyang kumpletong address na. Kini, mao ginambaya yung giingon ako. Gate nga color pink. Unya, may number nga 792. 792. Tako ay ng bayaw eh. Kadato din niya. Mag-doorbell ako. Pagpaabot lang ko doon ay maabli sa gate. Uy, may maabli sa gamay nga pultahan sa dako nga gate. Kinsa ka? Unsay ato nimo? Kon, day, kanang, mao ba ni ang bahay ni Ma'am Claudia? Yes. Anak ko ni Mami Claudia. Unsay tuyo nimo niya? Kuan, ni ako kay, mamisita ko niya. Unsa? Kamusimos ni mo ugnaw? Unya mamisita ka ni Mami? Tamparuson tayo noon kamo imo. Kuan, day, nagsabot man mi nga. Ayaw pagbugal-bugal og panguyab sa ko inahan ha. Pusilon taron kang animala ka. Ayaw. Ayaw na napagtratera nga akong bisita, Susan. Ako'y nagpaanin niya sa atong panimay. Ma'am, Mami! Pasensya ka na sa pagtratar sa akong anak kaganiha, ha? Ako na'y mga og pasaylo ka na okay ra, ma'am, oy. Pobre mo gud ko. Maong, wa siya gusto na ko. Ang tinuod, digit ko ganahan nga motimbaya og mga tao nga pobre nga sama nimo. Pero sa gipakita mong kabuutan, nakauyon ko nimo. Pobre ka pero kung suloban ka og mga mahalon nga gamit, mulutaw gyud ang imong kagwapo, pater. Ma'am, Swerte ka, pater, kay may pagtanaw ko nimo. O karon, gusto kong personal nga mabati gikan nimo ang imong pagpadayag sa imong gugma diri nako. Di ko gusto ng text-text. kuan, ma'am. Bitaw, ma'am. Nakagusto ko nimo. Kaya bisag may edad na ka. Bigot pa kay kaglawas, ma'am. Gwapa sa ka. Mga nakagusto ko nimo, ma'am. Tinuod ka, pater. Nakagusto ka na ako. Ma'am. Konsugto na ko nimo. Mahalon tagid ka, ma'am. Problema tuod ko pero bugtong akong gugma lang. Mo'y ako ikabugti sa tanan diya nimo. Kun mao, sige. Gisugutan na ka, pater. Dugay na kay kong napiyuda dong. Gimingaw na kong lawas ng kalipay. Kaong ipuli ko sa kumbana. Salamat kay ma'am. Claudia, mo isampit ka na ako sugod karon. Maha, ta sa gawas. Magkita ta, pater. Claudia. Clau. Pater, ay ako. Salamat, ha. Nalipay kay ko. Abi mo, mas tako pa ng imo kaysa namatay na akong bana pero damag ang taon. Clau. Ako noon pobre ko pero kining ako panghambog ni. Tugkapoy yun. Kita na gyud kabuhian. Ako'y mugasto sa atong kasal.
Pero, Clau, ang imong anak, wala ba ito gusto na ko? Basig, babag siya sa itong kasal. Anak ko lang siya. Dili siya makabuot sa akong gusto. Ikaduha, minyo naman punto siya. Naraman siya tipo sa akong bay uban siyang bana. Musupa ka ni siya sa gusto na akong mahitabo. Aw, papawaon ko sila sa akong panimay. Maunay nakapait anak nak. Kay dakong supak ang iyang anak nga ikaw mo'y iyang mabana. Pero di ko agad mabalakat ay. Mingon mas Claudia, nga kung sopak siya sa gusto niya may tabo, nga pagpagkasal na ko. Iya ko na palayasod yung anak ko ng bana inis iyang bay. Mao ba? Uy, unya? Udsao man nimo? Ayo! Ah. Uy, O ba kini ang bay ni Pater? uy, Ayo! kisa maron? Hoy, Pater! Gusto ming magigsulti nimo. Kami ni Susit. Oh. Uyang bana. Uy, kisa ronak? Uy, ala, ni ang anak ni Claudia, ug ang iyang bana. Unsa man kay ilang tuyo na ko? Suko na ba kay tono ng duha, porbida? Ay, murag, unya, unsaon nimo anak? Ada, wam ko sa at bangon ako sila. Unsa may gipakaon nimo sa akong inahan ha? Nga puwerte man gid ang gugmahan nimo? Nga pobre ka man unta? Mao ka na. Bida nimo eh. Nahibaw ko hanggaw. Ang sapi ra sa kungugangan imong giapas. Wa kay gugma ni Mami Claudia. Nasayop ka, Sir Romeo, ug Ma'am Susit. Nahigugma kong Claudia. O siya, nahigugma sab siya nako. Dili mahilig og pobre nga lalaki akong inahan, uy. Imo tingay siyang gilumay no? Wa oy. Wa ko siya lubaya. Og labaw nang di ko magkamao man lumay. Kun mao, unsa man day gipakaon mo sa kungugangan ha? Nga patay man kana siya nimo. Ha? Unsa imong gipakaon niya? Kini oh. Kini ang gipakaon. Kining ako dako pa ni pisong karaan. Kaon mo? Unsa? Unsa? Kaon mo? Ang imo dako pa sa pisong karaan? Nagsulti ka bas tinuod, Pater? Kadako gani ang imo. Ah, bot-bot na, bot-bot. Hambog ra na imo. Dili ko mo to. Dili. May balik-balik ka na yun. Susit. Ikaw rin may sulod sa among kwarto ni Claudia? Haya-haya ni Musa. Wa pa gani mo makasal sa akong inahan? Iya ka namang gilumluman din iyang kwarto. Susit. Nagkasabot na bis imong inahan. Busa, wa ka na mahimo. Okay. Gidawat ko na ikaw nga akong ikaduhang amahan. Pero may gusto lang kong klarohon nimo. Unsa man, Susit? Paghubo sa imong karsonis og brief. Uy! Tan-aw na ko kung tinuod bang dako pa sa piso nga karaan ang imo. Tinuod lagi. Ano pagtanaw? Say, gawas na din eh. Pasipadan pa kang maman mo din eh. O, di ba, sa imong bana. Gawas na. Tuas si Mami sa syudad. Og si Ronnie, tuas probinsya. Kita rang duha ni asbahay karon. Ang tinuod, wa pa ko makakita og kuan sa laki nga dako pas pisong karaan. Busa sige na. Pakita ko. Sige. Niya. Maghubo ko. Niya. Tanawa. Ako di nga pilit kayo si Mami nimo. Sa akong bana. Mura naman kadak ang gistabos, uy. Ikaw pa ko, pe. Nangisang man ni, uy. Wow. Dali, pi. Buot rin saya ng pantay. Mura ako na virginan. Kay nagdugo man siya. Ako nakuha. O mas tabo na mo. Suod na kaming duha. Wa na ko niya kuntahi. Friend na mi. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnold. Ginaingon, ang tentasyon bisag asa ka paingon magsunod-sunod na sa imong likod. Mao kining natabos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Lain ako nawas, labi na. So, di lang ka mo work, Roy? Dili lang, kay matugog doktor. Magpa-check up ko. Ubanan ta ka. Dili sa ka mo work. Mo file lang kog leave. Aron ka ubanan ta ka sa imong pagpa-check up og doktor. Maayo noon kay, sakit man ibarog eh. No, basig unsa na na, love, ha? Sit down. Thank you, Dok. Unsay mo gipamati, Arnold? Kuan, sakit ibarog, Dok. Unsa pa gyud? Kanang kaihion ko,
Di ko kapungan, magkaihi din ko. Uy. Ipalaboratory sa akong imong ihi ha, Arnold. Sige, Dok. Adto sa laboratory ning hospital. Ipakita ka ni papel nga recommendation ako nimo aron ma-lab test ka. Thank you, Dok. Sa may resulta sa imong lab test, love? Wa pa? Huwag ba po buntag kuhaon? Hala, may emergency meeting na pamiugma, love. Ako lang mo balik din sa ospital, love. Sige, love. Morning. Wa pa ang doktor, sir? Morning, Arnold. Kung sa resulta sa akong laboratory test, sir? Wa pa ni mo kuha? Wa pa. Kuyawan ko kuha. Ikaw, unsa imong bana-bana sa akong gibati, sir? Nagadungog man gyud kagahapon nga nagpa-check up kong doktora. Kasagaran ana bay Arnold. May prostate ka. Unsa? Mao ka na. Unsa may nungdan anang magka-prostate man ko? Base lang ni sa akong nabatian sa ubang nagpa-check up ha, ni Doc. Nga nagyud kini sa mga lalaki, pero depende ra pod sa mga lalaki nga naay ni. Sama sa babae. Prone sila sa breast o cervix cancer. Ingon man mayuma, pero depende po ka na sa history sa babae. Mao ba, sir? Usa kuno sa makabaton og prostate ang lalaki kanang di makagawas ang iyang gana. Unsa ipasabot nimo, sir? Kanang pugngan sa lalaki ang iyang gana. Dili ipagawas dayon maong magka-prostate siya. Lain paghinungdan kanang overuse kuno. Kanang daghag gigamit nga babae, sir? Ubay Arnold. Pero aron makasiguro kag unsa gyud lang imong gibati, kuha tong lab test nimo sa laboratory. Unya, ihatag ni doktora. Hubo ang imong brief unya, higda Arnold. Higda na. Higda na human ni maghubo sa imong brief. Doktora. Ay, kauna ko, uy. Naanad na ko ini. Kadaghan na pod ko makakita og makahikap sa inyong for adults only. Sige, Dok, sige. Nahubo ko na akong brief, doktora. Higda na. Oo, Dok. Kauwa biya ini. Ay, paglihok ha. Ugay-ugayon ko lang ni. Kagilok sa kong itlog ngayang giugay-ugay. Ayaw pag ako, uy. Gilok mong kayong imong giugay-ugay, Dok. Agwanta lang ha. Natandugan niya akong batuta. Uy. Naunsa mangkot ka? Kahit mangkot hinuon ni. Sorry, Dok. Abi na ako lang itog mo imong ugayon. Basta di ay akong batuta, Dok. Aron maklaro na ako, Arnold, kung prostate ba yun kaning imong gibati. Mailan di, Dok. Mailhan sa imong agbo. Unya, love, kumusta naman ang imong pagpa-check up o balik ni doktora? Nakauyon ko. Ha? Unsay nakauyon ka? Ang ako ipasabot nga. Pabalikon pa ko ni Dok. Unsa man gid lagi imong sakit? Sa akong kinataw ko, no? Ha? Ang ipasabot ako nga kung prostate man gani may resita na akong tambal. Usa ka kasi man ang nagsigig balik-balik sa klinik ni Doc. Wag siya gihatag ni mga tambal nga matake. Wa man. Giun sa naman ay kag-check ni Doc, ha, Arnold? Parang nahibaw na akong asawa, Dok. Ano ba sige ko balik-balik din sa mong klinik? Ingnan giugay-ugay ta ka. Joker man ka, Dok. Bitaw? Ay, ambot, eh. Wa ko makasabot niya kung gipati ni mo, Arnold. Murag na higugmamang ko ni mo. Dok. I fell in love with you, Arnold. Sayop man kining pagbatia, pero mao may lami ang kidili, di ba? Basta. Arnold.
Vina, may affair ang imong bana og ang iyang doktor. Nakita ko silang nanaog sa kiyanan sa doktora og nanood silang motel. No! Oh, sorry, Vina. Sorry. Pati mo! Nakikrelasyon lang kag magkuwang ni mo edad! Natinta lang ko niya. Sorry. Sorry! Prostate sa imong pagluib na ko! I hate you, Arnold! Naibaw ko gid Vina. Ang ako pagpagrelasyon sa akong doktor. Ang tentasyon eh. Narigid ka nun na sa liyo. Nagsige sunod-sunod. Natinta lagi ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Oh, ma, pa. Anong dahil mamog tinanawan ako? Pamina ko, ma, pa. Ma, sabi ka, giduot pa ni may mong kamot sa akong agtang pag-amin ako ni mo. Pa, pamina ko pa. O na. Ay! Iya duot ako dukol. Masabi to. Ha? Di mabos ba imong kamot pa? Gidukol ko ni mo. Te, baragod. Nga nung lain mo mga reaksyon dun. Nagipakita na ko, ma, pa. Naonsam na mo. Pepito, Ma, pangutan-an na sa Lauro. ma. Onsam na, pa. Unsa ka tinuod nga may relasyon ka mo sa Maricar, ha? Oh, tubagas papa ni mo. Tinood na? Nga naman may relasyon Miss Maricar, ma, pa. May kabilinggas kinabuhi si Maricar. Oo, bitaw. Wa siya ay kabilinggan. Pero huna-huna ang maayo. Biyuda siya pero ang gintang sa inyong edad layo kayo. Ma, pa. Age doesn't matter. As long as nagkahinugma ay ming duha. Ha? Kadluod mo. Di ba? Ha? Che, Ay, ako rin giluod ni mo, Oh, Lauro. biyahe na bayhana, Laura. ha? ginudan ko ni mo. Biyahe na. Nay, mong mga manghod ay. Gaaway-away tungod na imong kalaki. Biyahe na bayhana. Aron di ta magkahibsan ay. Mao na gisulti sa imong mama ug papa. Mao lagi. Unya, unsa man? Di man ko mamugos nimo. Maricar, bisag 70 anyos na ka, pero may pa man ka magumbati. LGBT ka pang ka. Ha? Unsay LGBT ba? Lami gyapon, bisag tiguwang mo. Wah, Ay, pagkatawa. Ay, palabig ka tawa. Malagpot na mao lagos. ba? Malagpot na lagos mo. Pagkaroy. Oh, Maricar. Kaya kung mag-sex tan duha, nindot pa magkakang mo shuffle. Sa baka diha, oy. Lagi. Ang imong edad 70 anyos na. Pero di ako naibaylo og babae nga nag-edad og 15 anyos. Ay nya makiha pa man siya kag mo jirje kag 15 anyos gud oy. 20 anyos na lang. Kanang ako pa'y magtudlo, kapoy. Pa, si kuya ba? Nakita na ko nga misuod sa ilang lula Maricar. Mao ba duli? Oo pa. Lagod ka ni kong nagtanaw nila nga, sweet kaayo. Huwag yun mo magkasultihan ng inyong lula nga di na siya mang laki. Kapila na mo na sa sulti pa. Di man patuo. Igat mo sa nga akong lula Maricar gud. Lauro, sa tanang mga lalaki nga nalambigit na ako, ikaw ang dili kita ko makalimtan, Lauro. Ano niya pa mation, anay? Lagi. Kay ngano. Ha? Pangutan ako ngano. Oh, kay nga naman. Kay daghan kag bulitas. Di lalim ang akong bation ilabi nag-imo na ning kuhaon. Lamian namang yun, oy. Ikaw ha? May ka mo pagana na ko. Unya, unsa man, ha? Unsa pa? Kitkiton di ka. Kitkiton ko di mo. Ano naman? Dili ka? Dili ko. Ha? Unsa dili ka? Dili ko mo palibad. Yay. Tanadayon sa kukwarto, Lauro. Unsa? Ay, kung sa unsa niya, ubandi ko. Asa man gani ta? Pagkabungol naman yun mo na unsa man ka. Wa ko kasabot ni mo, oy, kung Kuyog asa ta. ta adto tas bahay ni Maricar kay tuwar sa dito yung mga anak. Unsa? Ay, baya, yun ni kanaka. Kanahay, Roy Gors, ay. Tana, Pipito. Atong atoon. Sulngo na tong tigwa. Marika.
Himala, di mo mo dagkit-kit law. Ganahan ko ni mo kay biti lagi ka. Dito'y LGBT. Lami yapon pinagtiguang na. Ungaron. Wala ni malakad lami. Ni naman tas pultahan sa bahay ni Maricar. Unsa man? Uy, Pipito! Manugtog ta! Aw, lagi. Mamingaw man, oh. Aw, ta siguro sa taas. Animal yun ning bayhana. Oh. Ay, abli ni pultahan! Naunsa man ka siya na! Idok-dok magunan ni mo gusto ka pultahan. Naunsa man ka! Ay, ron makabati sila. Naglagot ko, Pipito. Abli! Success, pamor. Unsaron. Animal ay, wag yun mga abli ay. What? Kamuday, noy. Kaya no, ginang, ginoy tadong. Mas tiguang pagka na mo, oy. Pagmanang o pagmanoy na mo, hilas. Namo anak dahil, ha? Ma! Giapas kasi imong mama ug papalaw. Uban nila, basig patutyo na kasi imong mel. Ay, animal. Tiguang nagbiga. Maay kong pangaway ko. Paita sa inyong duha, eh. Nga no, magyud ka nga, nakagusto magkagtiguang, ha? Tungod kay LGBT ni Maricar, ma. LGBT! Unsa man ang LGBT, ha? Lami gyapon pinagtiguang na. Gago ka. Managpa mo ka. Ulis ato, Lauro. Ulis! Diyan ko itong gayon na. Magubot. Samok naman kayo. Magbuot mo na akong ginikanan noon kasi ako'y gumaon. Sa ganahan kong Maricar. LGBT magod siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ko si Ricky, ginaingon. Ganong masuko man sila nga di man miigsuon. Mag-unay ganin ang magtiayon, kami pa. Mao kining nitubos akong kinabuhi nga dili na ko may mumay kalimutan. Day, sud sa abong bay. Ay, ikaw, Oday. Dali, Inday, dali. Ma, pa, kinsa man na siya? Bago na itong maid? Ilom da reke, di na maid, oy. Oh, kinsa man din na siya? Amo ang isagop ni mama ni mo. Ha? Usa? Anong nanagop pa man mo? Naluoy mis papa nimo. Kay wa siya ginikanan. Oh, ma, pa, gusto mo na yung managop. Anong di naman lang gamayng bata oy ang inyong gidadi ni? Sto na, Ricky. Sugod ng adlaw, ani na din ipuyo sa ato si Risa. Ma, pa, nakaluto na ko. Pangaon na mo. Dungan tagtanan, tawga si Ricky day Risa, ing nga mamahaw na ta. Ay, Oh, unsay mo tuyo? mamahaw na ko no. Ingon sila si mama o papa. Nagmama og papa ka na da. Maumay ila ipasangpit na ko. Mao ba? So dire, Risa. Di ko, uy, nag-brief raman ka. Kanaog na ha, kay magdungan ko no tagpamahaw nilang mama at papa. Dahil so igaga mo rin sa mi? Dili oy. Risa me. Tao-tao na mo nung siyang nasin nyo. Sana, may na siya? Dili. Saan nila siya? Sinagop na lang mama og papa oy. Naluoy sila kay wa na kini ginikanan. Oo na ba yun? Wala kayo problema. Ha? Unsay? Unsay mo mga kaniya. Uy, gwapa sa isa nun sa mga bina. Unsa? Rick, bala ko gispog sa sofa kay manglimpyo ko. Nugo ka? Namalihog ka ni. Ano ba? Na. Nairog na nako. Salamat ha. May kandiis na Karisa kung mo-smile ka. Mora ba na akong ganahan sa babae? Hi! Oh, Ako din si Aying. Ikaw? Risa, Mamisita niya ko sa inyo, ha? ayaw uy. Masuko niya sila si mama at papa. Uy, suod man ko sa nagsagop ni Maurice. Ayaw lang lagi. Basig masuko si Ricky. Uyab mo? Dili uy. Aw, di man di ay. Ay basta, mamisita ko sa inyo karong gabi eh. Oh, Risa. Anong pa man ka matuog nga umana man kag panghugas ug panglimpyo sa kusina? Wa pa ko do ka, Ricky. Mayong! Lisa!
Kinsa ron? Si Aying. Bayayeng! Unsay ato nimo? Na si Risa? May Ricky? Mamisita ko niya. Niya man, pero natuog na bayayeng. Uy, nagsabot, Mami Bay. Natuog na, oy! Di ka makasabot. Uy, Ricky? ato na ko, Bay! Lakaw! Okay. Ikaw ba? Ano nagigsabot man kang ayeng nga mamisita sa nimo? Ha? Ngano? Ngano ba de, ha? Isa ka ba nagtingog ni mo, nak? Ngano, ha? Si Risa may, Kay ngano man? nakigsabot ni ayeng nga mamisita din ni sa ato. Eh, unsa ba ko'y naaana, uy? Daga bitaw na sa Risa. Dili ko musugot ma. Oh, ngano man? Basta di ko musugot nga dunay lalaki nga mamisita ni Risa. Nayabag na. Reke, dong. Ayaw bagi ang mga lalaki nga mamisita ni Risa. Guwapa ginis Risa, natural nga doon ay gustong manguyab. Basta kay di ko musugot. Why mamisita? Boba! Ah, dito kami sa bayayeng kay Misita Risa Prorbida sa Lagi, oy. istoryahan noon. Naglagot kung bay tulits da. Silos ka? Unsa? Ah, ikaw ba pag inabtik, oy? Ha? Bida. Basig ba na niya kagaya ng Risa Bidison? Ako pa? Naagod mi sa usa ka bahay ni Risa. Wala ang lalaki nga makaangkon niya bay. Ako ra. Tubig. Salamat ha. Sige, biyaan na ta ka. Ayaw ko biyai, Risa. Buhi ilang akong kamatrik. Labad kayo kung ilutas ako, bi. Di ko ka maong mahilot. Masahe lang ko ng akong agtang. Masads lang ba? Sige na. Sige na. Higda lang. Aron makapaway ka. Mawagtang na ng kalapad sa imong o. Kay nakatumar naman kag paracetamol. Di sa ka kay daghan pa ko buhaton. Idlasa. Asa ka ramong bayhana ka. Oh, asa man mo nga nagdaman mo bag? Namatay ang akong maguwang. Huh? Kuan kini nga mga tumis mama nimo, Ricky. Mo ba? Pa? Kaburaduha din ni Risa, ha? Ayaw sige hag-away si Risa. Ikaw ra ba yano kay kang makasingka niya? Mao. Bisag amo ra siyang sinagop, dili baya angay nga yanuhon mo siya sa pagpasakit og sulti. Iya baya tanang trabaho din ni sa bahay. Hayahay na baya kaayo ko, hasta sag ka, kay wagi kay laing buhat din kay giako naman na tanang Risa. Kanus amo mo mamauli ma? Sa sunod semana patingali. Kini? Sa? Sige ni, ngano na sad? Wa ma oy. Lawom ng gabi. Nakatuog na siguro si Risa. Ako siyang sudlon sa iyong kwarto. Ricky? Ngano ni amang sa kong kwarto? Nga naman de. Gawas. Lasa ni mo sa? Ngita ang kagsamok. Magduog ta. Unsa? Eog dali, magduog ta. Huwag man sila si mama magpapa. Kita raman. Kita ron ang magtiayon. Nabuang ka diha? Oh, nabuang nako. Kay lami kay kang bayana. Wala yung lalaki nga mo interest mo kinabuhi. Ako ra, Risa. Ha? Ako ra. Ricky, sa mabuhi iko. Buhi iko. Masinggit mo ko rin. Sige, singgit. Aron mauwawan ka. Kay akong ingnon nga uyab tang duha. Ug nagsigit at jirjir. Sa? Ako pa ni mo no? Di na kang palaga? Ha? Di lagi. Di sila masuko. Risa, nanginit ako. Mas kang kahian ang ako. Magkubuos ko. Kenapa? Unsa kinig imong gibuhat kang Risa, Ricky, ha? Ibo siyang gihilabtan. Kitsa nagsulti ni mo na ma? Si Risa. Huwag ka maluoy ni Risa, ha? Animal dyan kang anak ka, uy. Ayaw nag-usbang imong gibuhat kang Risa, ha? Kay kung uspon pa di mo, ipasagop na ko sa kung maguwang si Risa. Sige ma, suwayi. Ipalayo na ko si Risa. Di ba? Mga matay tang tanan. Dili mo uyab. Murang napugos lang si Risa atong nilabtan nimo siya. Kay kamuran duang nabilin din sa ato. Di mo makasabot ako. Unsa? Naibog kong Risa. Agay! O tinungdan nga, nahilabtan ako siya. Por Diyos, por Santo Ricky, di na mahimo in taon dong. Unsa? Nganong di man mahimo ma?
Nga inyo raman ang sang sinagop. Di man naton sa igbaho o paryente. Naamang gani mga igagaw nga mag-unay gani. Kana pa nung si Risa nga di na ako na igsoon. Basta ma, pa. Kung inyo ipalayo na ko si Risa, may pagmatiboy ang tanan oy. Ha? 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 Ay, ay, ako nga boy. Hutong dari buwak na. Hutong dari buwak. Siapa yang pergi dito? Rasahon ako ni. Ha? Ha? Puslan man nga inyo kumpugngan sa kong gibati ni Risa. May pagmanghagis ko. Kining refrigerator. Ilapay ko li. Panghagis! Sausa man ka! Nagbaoy man ka! Husto na na! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Pia, ginaingon, bisag unsa nato ka amiga, kung fake ka, unsay dugayan, idi magbungol ta, mao kining nahitabos kung kinabuhi, nga di na ko mahimong may kalimtan. Dagi nagmayor yan! Doon mo lang natong ilo! Wata ko, Pia ba? Mas kay maakala ka sa ilo! Tabag! Tabag, Pia! Tabag! Che! Tabag! Che! Kuya mo na ko! Paakon ko ni mo? Saliin mo, oh! Thank you! Kuya mo na ko! Thank you! Thank you, Pia! Kutasag din agad, oy! Pa, kabuhi miskin niya. Ako man ang gikaligo idong. Akong gibiyaan kay may gikuha ko. Wa ko kabantay nga abli ang gate day. Midagan og bigawas. Pa, di na ni angay kakumpiyansahan si Kenya. Kay makapaak niya ni. Maulagi. Makiya pa unya ta inis animal bite. Palitan ko ni siya tangkal pa eh. Aron di pagawas. Mas mayo pa arne. Bade! Oh, ay. Oh, bayoyoy! Luyan akong ginas sa babae. Ha? Nagkabuang tao panaga tao. Gigukon ng kinya. Purbida eh. Kaila ka sa mga babae nga gikukod ni Kenya. Okay, Bayoyoy? laki ko tagapikasityo mo to. Sila mo to spiya si Arian. Sorry kanyang duha, pero wala na mo'y angay kahadlukan kay gisudan akong tangkal si Kenya. Kung moagi mo sa among dapit, laos-laos na lang mo. Ikaw day tagiya sa iro? Ako. Isugas sa imong iroy. Mas isog nito giya si Ro. Labi na mo kay storya. Duha ka gwapa. Ayaw, ana, bayoyoy. Way unay. Mangunay, magka. Pia, na cellphone? Natagi ko si number, ha? Sure. Uy, nasa ko yung cellphone. Nana ako number. Mo na ako number. Isuot diha. Save ba? Number ni Arnie? Hello, Arnie. Hi, Pia. May vacant ka? Nga naman? Imbitaron ti ka? Nasaman? Karong Friday night. Hala. Duty man ko, ana, uy. Night shift ko sa hospital ako nitrabahoan karong Friday. Okay. Sige, next time na lang, ha? Sige, Arnie. Bye. Bye. Si Pia siguro yung nanawag na. Uy, number man eh. Kinsa makani? Hello? Hello, Arnie. Uy. Kinsa ni? Hala ha, wala ka makailan ako. Sorry kaya, pero ako makailan ni mo da. Wa pa ka kailan sa akong cellphone number? Wa, kay number man gud nimo ang ni-appear sa akong phone gud. Ay, kalain. Ako manggod ni si Aryan. Arian? Ang amiga ni Pia. Nganong nanawag man ka? Unsa? Ay, tinood niya ay si Arnie. Ibog ni mo. Gusto siya mayab ni mo. Pero saon nga doon. Dami sa mukan. Kinsa man yuyoy? Imo sa miga, Arian. Unsa? Kung gusto man si Arnie tao ni mo. Pero si Arian lang gusto magsamok-samok. Nya si Arian kagusto man niya. Nya ikaw may gusto niya panguyaban niya. Ay, si Arnie nag-text na sana ako, Pia. Mao pa, Aryan? Ha? Mag-date ka na siya na ako. Oh, gikilig ko. Namakak man ni si Aryan. Ikaw, unsa man, muuban ka sa among date ni Arnie, Pia? Sige, kung imo kong dadon. Ay na lang, uy, kailain ka ayong mag-date niyo niya. Naa ka nga mamati sa among mga sweet nothings, diba? Ay, kung ganahan siya ka nga muuban sa among date ni Arnie, ako na lang siyang balibaran, uy, nga di na lang may mag-date.
Mura man ni siya may kilukdo eh. Naunsa man ang bayana. Sige na lang, ako na lang textan si Arnie nga di na lang sa may madayon sa among date, okay? Nayapak na gining amikaha eh. Bitaw? Wa taon ko mo text niya ay aron makig-date ko niya. Sure, uy. Lagi, ikaw may gusto na kung akong i-date, Pia. Arnie, Sige na, kung mag-date ta, please lang. Gusto ko magka-istorya ta nga kita rang duha. karon di ay. Nag-istoryahan naman tang duha. Naaman si Bayoyo, good. Maritis na ba kayo na? Oh, mao ba? Oh, Kapati ko sa langdon ko nga ninyo ba? hindi kay klaro, Pia, oy. Kaliwat ka mag-Indian. Arnie, please, pamatias ako. Si Mama Manggod, di na ko kabiyaan kay gihilantan. O wasag ko maka-text ni mo kay o ko'y load. Wa kay load? O nakig-date kag laing lalaki? Unsay? Ay lang pa makakgood. Ibaw na ni mong drama, Pia, oy. Yeah. Saan mo ba Arnie? Nag-QL mo, nag-QL mo, ha? Klaruhan na yan. Sa nubuhan mo? Wa man. Ay, pag-sure yan. Lagi. Okay naman mi ni Arnie yoy. True ka biya? Sugat biya na ko si Arnie si Arian. Gawas gikas niyan. Unsa? Ang lagi. Gani karon. To sa dagat ingaligo ko sila. Mao ba? Ay, kuy tara. Aram tuo ka ka nagkuyog sila. Naligo sila sa dagat. Kuy tara. Unsa? Fake mo ng amigan mo eh. Gidaot ka nga to Arnie. Ikayi na sa Arian oy. Fake na siya. Yoy, ngano kita pa man ko nimo dinhi? Magkunsa man ta dinhi oy. Sar ikaw mismo kasaksi sa ha. Ha? Tara. Tanawa dahil tanawa. Gatsulang duha kita pa sa din ba? Sa'yo na di ba? Ilom dia. Nagromansa silang duha. Mao gani. Ato pas cottage na. Aron makahimutang tag maayo. Dali. Yaya. Dali day, nago tara. Muso tao, niguliting ako ha. Unsa? May kalamig naman ni Pia, be. Siyempre. Maumday ka. Medyo kiri. Kada. Huwag ka pagkatilain. Labihan na riyan mo eh. Upatong na ko ni mo, ha? Upatong na ko ni mo, ha? Dali. Tanay yoy. Mamiya na ta dinhi. Ayaw, ano lang. Lain na sila gibuhat. Tay, kadiyo, tay. Tanawa na yun, kunsa ko. Tanawa ko. Ang Iyak ko, ha? Kalami, iyak. Gardi ka tanawon. ang gitri dali na yoy mayagan ta. Mamiya na yan ta dinhi. Dali ang bibig dali. Ano kanaday. Kinsa na diha? Ay! Pizza na! Wala, no! Namuso niya mo! Dali na yoy. Managan na ta. Mamiya na lagi ta. Dali! Bistan dito na ako nakakita nga nang wa ko magkasabot sa kong gibati. Mara ko kasi aron marasat ko kaiyon basta laing kaayo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Susie, ginaingon, kung may respeto ka sa tao, dili kinahanglang mo argue ka pa. Just smile and leave. Mao kinang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Morning, Ma'am Susie! Good morning ninyong tanan. Nakapamahaw na ba mo? Yes, ma'am! Ay na mo pang gawas for lunch ha, kay magpapalit na lang ko alang ninyong tanan. Oh, thank you, Ma'am Susie! You're all welcome. Oh, Good morning, ma'am. oh good morning, Manong Louie. Ma'am. Sa'yo sa buntag, gisingot ka na. Pahuwan sa. Finishing na ni ako pagmahap aning mga sahog. Aning sahog, ma'am, susi ba? O, pasensya na ka, mama. It's okay. Si Sir Anthony nimo, Manong Louie. Nasa iyang office, ma'am. Okay, Manong Louie, thank you. Kabuutan ko sa sawas tag-iyas kompanya akong itrabahoan, oy. Sa gubos ako nila din kay janitor man ko. Matagaan niya mo smile good siya niya. Makigsulti na ako. Oh, di lang na ako. Hasta sa tanang mga empleyado, yun din eh. Miss Grace, late lagi ka. Nanarabas, Ma'am Susie. So what?
Liadar kan istrikta kayo. Hainin nun ning amo. O hino'y purting buta na. Ay, sana all. Sana all na lang tani. Wasong ni pagmaapi. Ay, sa kadaga kong gipirmahan, kaganina ni sakit gid akong tangkugo ingon man buko-buko. Ako ba sa iyan ang imong buko-bukuhan? Please kuhan. Okay. Higdaan. Unsa man maghayang ko. Ang anong maghayang ka man. Sige na, tarong. Binuang lang to ha. Kung daghan kag pirmahanan, si Grace talay paniya sa house. Okay rahan nga sa house na to ko papirmahan to mga cheque, ha? Why not? Aron dili kaayo kakapuyon ba? Kay kung adto ka pa sa company, malangay man kag pirma kay di magid malikayan nga dunay lain kag buhaton didto. Sakto gikahan. Ingon anak na lang ang buhatahan. Kung daghan ng cheque nga imong pirmahan, paniya na lang sa house si Grace. Ingna siya nga mga cheque lang aron mausara nimong pirma ba? Yaon sa man, you like it? Okay rang akong pag-massage nimo. Okay kayhan. Ay, nindot gining doon na tayo asawa nga mo atiman. I love you, Han. I love you more, Han. Niya na ta sa bahay nila ni Sir Anthony, Miss Grace. Wow! Kadako sa bahay ni Sir Anthony ug Ma'am Susie. Naog na, Miss Grace. Kadako sa ilang bahay, uy. Doon na pa'y tulog ka swimming pool. Kamay pa kong bata. Nangantoy, dyan unta ko nga ingon ining akong bahay. Miss Grace! Dayon! Si Ma'am Susie, kasimple rakit niya. Nagduster lang pero mailang nga matured na siya. Miss Grace? Sir, may mga pahinayan ng aircon. Nagkurog naman ko sa katugnaw. Okay, no problem. Magnaurali kayo tuod. Kana, okay na ha, Miss Grace? Okay na ko, anak, Sir Anthony. Okay. Uy, Miss Grace, saan ito po mo, ha? Sir, nalipong ko. What? Nilakaro ba si Susie na? Sumay akong buhato ni mo, Miss Grace. My God! I'll call a doctor. Sir, di ko makakinawa. Dali, unsa di ka ginawa? Kumbaba sa baba ni Sir Anthony. Unsa ka? Nangluspad ba ka? Okay na ta, ha? Grace! Kamay na lang, madana kita sa... Grace! Di ko Grace? makakinawa, sir. Ha? Help me. Unsay... Grace! Sir Anthony. Grace, ihagan mo kunin mo. Grace! Sir Anthony. Grace! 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 Grace, kalumin mo, lips. Ligana kong mahili mo, Grace. Huwag ko magdahon. Ganahan pa ka na ko. Nga naman di ay di nakaganahan kong si Ma'am Susing imo ikasam. Kuhan kining. Sir, tanom yan. Blank check? Para sa unsa kay Anthony? Call me Sir Anthony Kenny akasod sa office. No. Ganahan ko Anthony. Dawata kining blank check. Ikaw magbuot pila imong ibutang amount. Di lang nimo gubon ang mong relasyon ni Susie. No. Di ko na ang kwarta. I love you, Anthony. Sayop ka, Grace. Batanon ka pa. Samtang ako. Tiguang na? Age doesn't matter kung love ang isgutan. Char. Kung aran mo to, kaya love ta ka. Ambi ang check eh. Unsay? Isi-isi-un ko ni. Grace! I love you so much, Anthony. I love you so much. Grace, that's enough. Please, stop it. No! Dili ko mo ng Anthony. Stop it, Grace. Husto na. Anthony. Husto na.
Honey, I will explain. No need to explain, hon. Hon, Ma'am Susie, doon na may relasyon ni Sir Anthony. Mao pa. Respetuhan ko ikaw, Grace. Anthony, mauna kong pauli sa bay. Sunod na ako kay adto kita sa bay magsulti. Okay? you're fired, Grace. No! No! Dili ko masugot, Anthony! You can fire me! Nga naman mo! Tanaw-tanaw mo rin ako! Mga marites! Balik mo sa inyong trabaho! Ay mo sige tanaw na ko! Gwapa ko? Fire out on tamong tanan, hinoon! Ay, ka ba dito? Guahit! Kung dili ka mapriso, kung ikiya ka ni Ma'am Susie, si magbubuhat sa iyang bano. Hilas kang bayot na ka! Oh, ako rin ng hilas? Ikaw man ang gi-fire out sa tag-iya sa kumpanya? Bagas sa size, no? Ha? Wa man gid ang anga? At tag-iya man gid sa kumpanya ang gitipan. Away ako, Han. Sagpa ako. Nakasa ako ni No, hon. Dili ko ka nabuhaton di mo kay love, tika. Susie. Ayaw pagduko. Ayaw ka uwaw. Gisabuta ka. Kadi na ko makahatag ni mo sa kalipay kagihatag ka ni mo ni Grace. Oh, Susie, I'm sorry. I understand what you feel, hon. Gipasaylo ta ka kay mo kanay akong gisulti at tubangan sa altar dihang gikasal kita. For better or for worst, till death do us part. Han, thank you. And I promise, dili og dili na ko magpatintal pa. Dili na, Han. Honey. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Silso, ginaingon. Di ko gusto nga mabiya nimo. Apan, pagbuot gyud tingali sa kahigayunan, nga dili gyud kita ang mag-uban hangtod sa kahangturan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili gyud ako mahimong mahikalimtan. Oh, mao ba, nak? Kusugtong ka ni Delia, magminyo ka na? Opa, sakto naman ko sa edad. Busa magminyo na ko bay. Kung sugton kong Delia karong gabi, siya nang akong pakaslan. Mao ba, bida. Sa kadagas babae nga imong nauyab, no? Karon kapag yun, magiskot og minyo. Way ayo tong mga nauyab na ko sa una eh. Dili naman to virgin. Kini noon si Delia, klaro kay ni nga virgin man ni. Nakailaman ko ng bata. Anak ba nasa akong classmate nga si Juan Milda. Hapit magami ato magkauyab, nak. Ito sa una, guwapa mo na Delia gud. Liwat sa siyang inahan ba? Sa iyang mami. Gamay ba yan ng bata? Nak, maigo na si imudong at taking-king gid na. Kaning ako unta. Di man ni hambog ba? Dako ning ako pero di ko mga sawa og di na dili ako mo'y makauna. Oy, dili gyud pa. Salamat kay Delia nga gisugot ko nimo ha. Kana tungod kay mapagtan-aw man sa kunimo. O ginaot nga, ikaw na gid ang lalaki nga para nako. Mahal ti ka. Busa buhaton ginako ang tanan aron magmalipayon tang duha sa atong duha ka gugma. Salamat. Daghang salamat, Celso. Salamat sad. Og mag-date niya ta karong Domingo. Manuroy ta sa syudad. Niya na pa. Celso, uy. Mutay lagi na yung gihunungan sa gisakyan tong taxi. Ingon ka kay manimbata. Kuan, nausab man kong nahuna day. Unya na lang ta manimba. Manood una ta sa motel. Taxi driver, diara nga mong plate yo. Tana, day Delia. Sige. Uyab na bitaw ta. Busa ihatag ko nimo ang tanan mong gusto mahita po. Delia, kanindot yun. Kanindot yun. Napay dugan ni mo. Tutang. Dagkuhan ni mong dugan o hubag kayo. Ipasod na. Pasod na to niya. Mo ba din, nak?
Di na virgin si Delia nga imong nakuha. Opa, oy. Pero, kiraw dili na virgin pa, eh. Sa gunto. Magyapon siya nga naigo sa ko, ah. Ay, sa kunto? Oo, sa gunto, eh. Sakitan gud sa gud. Pero, ganahan gid ko pa, nga virgin gud ang akong makuha nga babae pa, eh. Busa, nausab akong nahuna. Dili na akong mga sawa niya. Dili na lang ko pa. Pero unsa? Naigugma man gid ko niya pa, eh. Naigugma man kong dilya. Mo ba, bay ulin, Nilo? Okay. Birthday ni mo rong Domingo. Bay. Daghang kag bisita, kauban ni mo sa trabaho. Bay, uslik, iknop. Purpida. Ato ta! Sige, ikaw na na bay ulin. Bali ito magtaga taon niya. Uy, daga? Matos kumberte, oh. Ang igo pa sa daga, ganahan gid ko ana. Sino kita ka dito? Mukha bang mauya ba? Ha? Ngita mo nga kag babae nga virgin? Oo. Ato to si kumberte, karo Domingo! Zaman! Kuan bay, kaning mahal man kay na ako akong uyab nga si Delia, pero moadto gid ko sa birthday ni mo karong Domingo. Sige. Pero di lang ko mang check sa. Wag ko'y labot, ana. O, mo ato kay paila-ila tagas kung mauban nga mga dalaga. Diyan ako ngan. Ikaw? Ako si Celso, Jana. Amigo na ako ang nag-birthday, si Bay Celso. Si Bay Celso. Ako Celso. Si Bay Ulin. Nagkabuang ko, kita ko gwapa, eh. Sabi niya, oy. Lagi? Migo day mo sa celebrant. Amigo kay mi, eh. Ako, asa di dapit inyo, day? Kanang mamisita niya ako ni mo ba? Magkaya masuko ka, ha? Oo, uy. Amo ba? Oo, makoy uyap ko. Ikaw, uyab? Kagwapa ni mo. Sabi diha, uy. Lagi? Mamisita man ka na ko. Mamisita ko. Sige, magpaabot ko ni mo. Sure ka? Asa mang inyo, ha? Unsa, Bay Ulin? Nagpaabot siya na ako nga mamisita ko niya? Sigbalik, Gita, Hagbay ra kaging na niya. Kabawal mo to siya. Kung isultihan ka sa ila. Paabot to siya ni mo. Maadto mo ko ka. Binuang na mo itong ako. Kumidjar itong akong ingon-ingon niya nga ba. Mamisita ko niya ba. Pero ang tinuod, ganahan ko niya kay guwapa siya, nindot sexy. Sige. Ugmas gabi, mamisita ko niya. Kabuutan ni Delia nga imong uyab. Unya, manguyab kag lain. Bisan dili na sa virgin nga imong nakuha. Pero ayaw lang taon siya kilisi. Uy, taon dong. Naigugma ba yan ang imong nabayana? Naigugma gina imong maayo? Bisan ako, naigugma kong Delia. Unya. Pero, suwayan lang na ako pamisita sa Jana. Mamisita ko niya karong gabi. Amat dahil dyan na, gisugot dahil ko nimo. Thank you, Gigayo. Gisugot na dayon ka kay sa una pala na akong pagkakita nimo. Atong nag-birthday atong amigo ba? Di naman ta ka makalimtan. Ano ba? Kanunay naman ko maguna-una nimo. Ug nakasiguro ko nga gugma na ning gibati ko para nimo. Luka niya, ako'y bahala nimo. Inaayon din ako nga di ka masakitan. Masakitan ka, pero kamera. Ako'y bahala nimo, dalibi. Last at kaping ato na ito yung doon ko pa. Ni Jana, nga akong na-virginan niya itong higayuna. Kay pretty taon niyang hilak sa kasakit, oy.